Hello everyone, good morning, good afternoon, or good evening. Kung unsa man mo orasan naminaw sa atong mga dramang Bisaya. Gusto lang nako magpasalamat sa inyong pagpadayong pagsuporta o pagpadayong paminaw sa atong mga dramang makahilak, makalingaw o makainlove, especially sa atong YouTube channel sa Radyo Drama Bisaya. And if wa pa mo nakasubscribe sa atong YouTube channel, subscribe na and hit the notification bell aron ma-notify mo sa mga bag-o natong uploads. And now, mapaminaw na ninyo ang maong sumpay sa atong drama. Matso Guapito. Nang! Nandulor! Nang! Nang! Sa to akong damgo. Kaya ina itong damgo ha? Sinang dulor na kataw ko? Ginawa ko. Magilis ko. Muto ko silang agapito. Nabalaga ko. Basig doon nahitabo ni nang dulor. Oh, kasayo ba na mong nag-ilis, Carmela? Malakaw na sagka. Nya, kalit na lang pong kagtunga din hisbay. Nga naman ko day madulor. Di na kaganahan nga makakita na ako. Kaya di na ko mabalik din eh. Ordo aralagin. Nagminaldita na sad ka. Nagpinuutan bitaw ko kani adto. Gibinuangan mapug ko. Ay, gusto na ay. Gusto na. Kibaw na kag-asa ni punta ning istorya ha. Ado na sa ni paingos nagligwat ni Agapito. Sa pinagdigwat, mama? Ay ang nagtisok ko dihas imong sabakan. Mao nga, nigawas na sa Agapito. Pero, wa lang ni mo, Carmela. Ay, pero man sab ko nagmahay nga ni Abol sa tong kinabuhi si Agapito. Tungod kay, manggitahuron, gyud kaayo siya. Buutan, gyud kaayo. Buutan lagi, pero batignaw. Kaya imo ba siyang gihimang batignaw? Imo raman siya ng sa. Ha? Hoy, walk out lagi dayon ba? Basta mag-real talk na. Real talk na gani, walk out. Heh. Guilty ka lang, Carmela. Kay bisag unsaon nimo pagpasakit og sultis Agapito. Walay! Dead maragin niya ang kabatis yang naong. Bati man tog naong ang imong anak. Apan paldong-paldo kayo siya ni Obrey nga iyang nauyab kay Julio si Obrey. Ay, pait pas panyawan. Manay nakanindot ni mo Agapito kay musmile ka lang. Ay, nakabati day kas gisultis imong inahan. Pirmi na lala. Sa gilag batik now, buhi man. Bus! Lisod mang pangitaon si Aida Tambos kay kamauman po to mo tago, eh. Husto. Husto gid, boss. Dili luag, husto. Karaan. Ay, karaan. Buot na kong ipasabot. Sayon ra natong makita si Aida kung Kung unsa, boss? Unsa? Sulti na yun, oy! Haan siya! Kinsa, Ricarding? Si Aida sa Rinaldo. Nananghito na ko nga muduaw siya sa iyang gidikanan. Kay dugay na siyang wala nakakita nila. Ay, minyo na dahil siya. Daga pa si Aida, Ricarding. Okay. Abi na kong minyo na siya. Ngano di ay? Ay, may pag-asa weather pa di ko ini. Malalaki ko. Usay mong ipasabot, Ricarding. Dawi. Mauwaon ko masulti ni mo ini Sir Rinaldo ba? Pero, ing manggod ni ing anin ni ba? Kuan, dawi. Na-love at first sight man ko ni Aida. Unsa? Lagi. Pasig answer prayer na ninako. Nagipangayo magod na ako sa Lord. Kung hatagan ko niyang chance nga malalaki. Hatagan ko niya girl. Nga mo'y ikauban ako sa akong whole life. Unsa, Ricarding? Naigugma rin ka sa hilom ni Aida? Kung may palad. Oh, sige. Uyan kay ko na. Ako'y gasto sa inyong kasal ni Aida, Ricarding.
Oh, Boss. Kabantay ka, boss. wapa. Doon kaya lagi kami sulti sa imong giingon nga sayon ra pangitaon si Aida Tam. Relax, Victor. Relax lang. Nakatultol ko sa address ni Aida. Kung tuwa pa nagpuyo ang iyang pamilya dito. Ugwa na malhin aw bingo. Unsay bingo ba, boss? Ato na to ang pamilya ni Aida, Victor. Unsa may labot nila, boss? Dako kayo. Dako kayo, Victor. Sige ta na. Buwan ta sa ilang Aida. Nalangahinon ko sa akong nakaunan. Wa ko magdahom na naibog ba day, maibog ba day og babae si Ricarding. Oh, nung sa ning bayhana nga nag-ukon-ukon man sa paglabang. Ma'am, labang na! Thank you. Oh, nakamayon ko sa itsura ni itong nilabang. Mura sexy. Si Carmela. Tora siya. Ako mo sinahan. Na, nilingi siya. Siya yun. Si Carmela. Ilugar ko kini sa kinan. Asa ganitong napitang ilang Aida, Victor? Daan palagi ko. Aksyon ka nga mangutan, magyud lagi ka. Ako may mong pangutanon nga, ikaw may nakatultol sa ila. Ay katultol ko silang address, pero nalimot kog asa taliko. Pagsur mo, soy! Kapoy biyag drive na, kay init kayo. Kabantay ka. Sige, reklamo na. Boss ba ko, ha? Boss ray imong angga. Pero, dili ka mo'y akong boss, oy. Pareha ratag ranggo ultimo, oy. Ay, limutan yun akong asa taliko, eh. Ikaw yung kini, Carmela. Rinaldo, Oh, ako kini. Thank you, Lord. Nagkita nami. Oh. Carmela, nga nung gisagpa ko na mo. wa pa ko kalimot sa imong gibuhat nako. Carmela, Nganong nagpakita pa man ka na ako balik? tungkol kay gusto ko makakita sa atong anak. Anak? Huh? Wa kay anak. Unsa? Ayaw kalimot. Diya gisultihan ko nimo nga may lain ka babae nga pakaslan. Murag gidatugan ko sa kalibutan. Karon niya ka kay gusto ka makakita sa atong anak. Wa tay anak. Pero misulti ka na ako nga babdos ka, dili ba? Wow. Niya kita nag-date din ni Dublin sa Baybayon, Ray. Carmela, mauna kining katapusan tang kita. Ka-serious ba? Sure, oy. Manginaot ko nga makasabot ra ka sa ako isulti karon. O gatagan ko nimo sa akong kagawasan. Ayaw ko yung inana. Nga na ikaw. Kailan ko na ba ako sa imong gisulti, ha? Ayaw mag-joke-joke na po ba? Kaya ako maanad ni mo nga mag-joke ka. Paminawa ko. Wa ko makomedya nimo. Sorry, pero dili ikaw ang babae nga akong pakaslan. Carmela, adto mi sa States magpakasal sa babae nga. Karon ka na lang musulti, ana. Nang mabdos na ko. Sakit kini imong gisulti na ko karon. Sakit! Carmela! Carmela! Pasilo ako, Carmela. Pasilo ako.
Nagpasol na ko sa kong gibuhat Uy, ni mo. ikaw gaksa, Rinaldo. Nakukugsa ni mo sa atong anak. Watay, anak. Ako ning gipatay. Kung sa imong gipatay, Akong gipakuha. di ko mato na makakalang, Carmela. And that's it, everyone. Thank you for listening for today's episode. And don't forget to subscribe and hit the notification bell. Kita-kits sa sunod na episode. Bye-bye!